Kung ikumpara sa miaging mga adlaw na mas ni menos na mga pasahero nga pagawas sa Cebu paingon sa mga probinsya. Ang giat nga nausab karon kining pagbalik na usab dinhi human sa taas nga bakasyon. Ani ang report. Kung itandi niya itong weekend, di na kaayo daghan ang mga departing passengers sa Pantalan. Doon na pahinoy mi biyahe o regular man sab gihapon ang schedule sa mga barko apan di na kaayo daghan ang mga tao. Sa dato sa Cebu Ports Authority, November 1, doon ay kapin sa 15,000 ka mga departing passengers o ang pagawas sa Sugbo ug 19,000 ang arriving o padunggo sa ato. Kining gidaghanuna, menos ra kaayo itandi sa kapin 70,000 ka mga pasahero sudlang sa usa ka adlaw samtang padayon usab ang pagpang-abot-abot sa mga pasahero nga miagi sa Pantalan sa Sugbo. Sama ni mga gikan sa Hitafe, Bohol. Maayo na lang kuno nga nakakuha pa sila og ticket kay daghan-daghan na ang pabalik. Nahuman na mi og kuan sa kalag-kalag ato sa Bohol. Nakakapanagkot na. Yes sir. Gahapon November. Daghan pasahero ron pabalik dire. Daghan sir. Puno tanang mga chairs karon. Dili balisod pagkuha tickets? Dili man sir kay sayo man ning nagkuhag ticket. Sa advisory sa usa ka online ticketing service, miabiso sila sa mga mubiyahe pabalik sa Cebu karong weekend. Doon na pa man hinuon kunoy tickets nga mapalit apan limited na lang sab ang seats karong Domingo nga biyahe gikan sa Ormoc, Leyte ug Tagbilaran City, Bohol paingon sa Cebu. Mao nga awhag nila nga mukuha na og tickets samtang sayo pa. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.